manaman ta sa ato ang kuan dito ta karon sa ato ang pagtulunan karon nga buntag. Ang atong mga igsoon nga kuan Sunday school atong kuhaon ang dugukan sa ato karon nga pagtulunan. Mabasa nato ni sa Juan kapitulo 5 bersikulo 24. Juan 5:24. Usa lang ka bersikulo diha nato kuhaon. Pero perti dagana may igsoon nga pagtulunan ang atong makuha gikan ini. Juan 5:24 matud pa, sa pagkatinuod ako mag-ingon nga naha kaninyo. Siya nga nagapaminaw sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga mipadala kanako. Adunay kinabuhing walay katapusan ug dili moadto sa pagkahinukman sa silot apan miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Magapanalangin ang Ginoo sa pulong ampo ta. Amahanan mo nga langit nun, niini oras sa Ginoo sa buntagon, nagaduol kami sa imong mahimayaong trono sa grasya o Dios. Ug naghangyo kanimo nga imong kaming bubuan sa imong grasya ug panalangin sa amo karong pagpamalandong sa imong balaang mga pulong o Dios. Gihangyo ko ikaw amahan nga langit nun nga imong kaming hatagan sa imong balaanong giya. Imo kaming protektaran o Dios sa bisan unsang mga disturbances Ginoo nga maghahatag Ginoong Dios og maghahatag Ginoong Dios og kakapoy ug kaluya sa among mga panglawas nga dili nahinuon kami Ginoo maka pamalandong pag-ayo sa imong Ginoong nga pulong. Tugot o Dios nga imong balaanong gahom magalihok sa among kinataliwan-an ug ikaw gid Ginoo magabuko sa imong grasya panalangin sa matag sa kanan. Kay tanan o Dios ang gitugi gisalig sa imong pililong pangalan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Okay. Ang ato karon may igsoon nga pagtulunan ato kining gihatagan sa uluhan. Kalig-on sa kamatuoran sa kaluwasan. Kalig-on sa kamatuoran sa kaluwasan. Ang kamatuoran may igsoon nga nagahisgot mahitungod sa kaluwasan ilabihan gid kalig-on. No? Nga ang Dios gud mo'y kasulti nga ikaw ako nakabaton ta sa kinabuhing walay katapusan. Now kining mga pulunga hasta kadaghan nato ni nabalik-balik. O sa makadagang higayon kita nakadungog nag mga mensahe niining mga pulunga gikan sa nagkalahi-lahi nga mga maguwali nga gatudlo mahitungod sa kasiguruhan sa kaluwasan. Pero ngano karon kita ugay naman tang Kristiyanon nganong ato paghihapon ni isgutan pagbalik. Ang katarungan mga igsoon mao kini nga kung sa kani ay nga panahon ug hangtod sa atong kapanahonan karon walay undang ang atong nadunggan nga ang kaluwasan kuno mga igsoon walay siguro. Muna nga sa pagkakaroon ato sa kanunay pong gibalik-balik sa pagpalig-on nga kining kaluwasan nga atong nadawat gikas Ginoo walay bisan si kinsa ining makapulpog. Walay si bisan kinsa nga makaputol ni makapahunong niini tungod kay ang Dios mga igsoon naghatag niini maong kalig-onan ug dili kini pwede nato nga usbon. Now karon ato ka mga igsoon sa gitawag mga biblikanong basihanan sa mga tao nga nagatudlo nga walay siguro ang kaluwasan. Kay nasad sila yung mga biblikanhon nga mga basihanan ngano nga sila nagatudlo nga ang kaluwasan dili mapanigurado. Karong panahon na migsun kung ingon gani ka nga naangko nato ang kaluwasan, nadawat na nato kasiguruhan nga di na tabatog impierno. Daghang mga tawo dili butuan na tawaan ka. O doon na po yung uban nga nagatuo nga igsuon nga luwas ka karon pero magkasala ka putol gina imong kaluwasan. Karon unsa may basihanan nila? Ug ato ni mga igsuon nga pamalandungan kay basin unya kung kita niya mo sugilon ta nga ang kaluwasan di mawala pero sa gikatagbo na to sila ug gamiton nila ni mga pulunga basig magkumbinsi pa hinuon ta nga mayon ta nga makaingon nila ala tinuod no basig sakto sila hinuon. So buti pa sa pagmension ato gining estudyohan atong tunan padayon ni para nga dili ta magbaton doubts
sa atong mga panguna-una mahitungod sa kamatuoran atong nadawan samtang nagapaabot sa atong manluluwas. O importante kay maisuon nga mahibaw-an nato ang kalig-on sa kasiguran sa kaluwasan para nga moabot niya ang panahon nga magwali ta, kita na itagaan sa katungod nga magkawali. Mapanigurado na to nga ang atong pag-drive sa mensahe sa pulong sa Ginoo dili ta mutalandas ngadto sa pagkawala sa kaluwasan. Nahinumdum ko maigsuon sa una dunay pastor, bago pang pastor. So siya, ako murag nakauna-una lang ko ato niya, kasi siya ulahir ato nako. Primero, wali, una niyang punto, ang wali niya, una niyang point, nga ang kaluwasan di mawala. Pag adto na sa ikatulong point, maigsuon niya sa muna na kita mag-igsuon, magbantay ta. Base niya sa itong pagpangalagad. Nasipyat ta sa itong pagpangalagad, mao ni nga inig-apotis paghukom, may bawaan na ito na impirno di ita. So, buti pa sa mga igsuon, tungkol kay wala siya kahibalo sa wala niya nabantay ba nga ang doktrina kung ino to pagtulon-an igsoon nagtudlo gyud nga ang kaluwasan sigurado gyud. Muna nga pag-ingon nga muna mag-amping kami igsoon kay base niya igabot sa paghukom may bawaan to na impierno dita. Buti pa sa mga igsoon nagkabalintuan, nagkasungi ang iyang mga punto tungod mga igsoon kay wala pa gid niya kaayo ba wala ba niya pag-iman, sakti pag-ayo, kasi siguro may igsoon, wala niya nabantay. Nga pinaging may igsoon, kabalantayan, yun may igsoon, nga mga lakang sa pagtulunan ni Ginoo, kinigyong kasiguruhan sa kaluwasan. Importante gina siya kaayo. Kay, ang pinakaunang step magod igsoon sa pag-alagad sa Ginoo, kaluwasan magod, kay kung ang tao, musimba sa Dios, nga wa maluwas, mamatay na lang siya, kung maabtos pagbalik sa Ginoo, di ginaluwas. Ano man, kaya niya pagsabot misyon sa kaluwasan, di man maog. Muna nga kung ikaw masipyat ka sa permiro ni mong lakang, masipyat na gina, misyon hanggang sa pagpadayon sa unahan. Muna ang importante yun misyon, ang pinakauna yun, pinaka-basic yun misyon na foundation, maog yun ang kasiguruhan sa kaluwasan. Muna nga kita karon, kita kabalo naman ta nga kita, dili na ta mo atong impierno, ato lang giguptan, pero magbantay ta, kay naa po yung mga biblikanhon, nga mga basihanan ang uban nga mga magtutudlo nganong gatudlo sila ang kaluwasan mawala gyud dili masigurado ang kaluwasan. Naunsa man atong ablihan mga igsoon ang atong balaang kasulatan. Atong karon ato sang basahon ang mga bersikulo sa Biblia nga ilang gisandigan nga ang kaluwasan daw mawala. Atong kanahon ng Biblia kung tinuod ba gyud nga mawala ang kaluwasan. No? Kaya kung ngayon gani kag mawala ang kaluwasan, meaning dili ka makapaniguradong langit. Kaya ang kahulugan sa kaluwasan, kahibalo o kasiguruhan, nga moadto na gyud ka sa langit, dili na gyud maimpierno. Mao na magso ang kahulugan ang pulong kaluwasan, kasayuran, kasiguruhan, nga dili na kita maadtong impierno. Ito ta mag-isuon sa ilahang mga tekstos Biblia nga mo ilang gisandigan nga ang kaluwasan mawala, ang kaluwasan masiguro kay makasala ta, ang kaluwasan maputol yun. Pero wala ni mga igsoon nagdasig kita magpakasala ha. Hindi nila di maputol. Sayot tayo na. Okay, ari lang sa tamang igsoon sa unang bahin nga mao ang paglikon sa kaluwasan. At basahon na sa Juan kapitulo 15 magsugod ta maigsuon sa 4. Paingon ta diha sa bersikulo. Paingon ta diha sa bersikulo 6. Siguro mo-prosita sa sunod pang mga bersikulo pero unaw sa nato ning pipila ka mga bersikulo nga atong ibasa. Kini mga ilang basihan o kinahanglan may bawaan nato o kung sa gisgutan diri. Matud pa 4. Pabilin dinhi kanako ug ako diha kaninyo. Maingon nga ang sanga dili makapamunga sa iyang kaugalingon, gawas kung kini magapabilin sa paras. Dili usab kamo gawas kung kamo magapabilin dinhi kanako. Ako mao ang paras, kamo mao ang mga sanga. Sila nga nagapabilin dinhi kanako ug ako diha kanila, mao ang magapamunga og daghang bunga. Kay kun wala ako, kamo walay mahimo. Versikulo 6. Kung ang usa ka tawo dili magpabilin dinhi kanako, siya igasalibay sama sa usa ka sanga ug malaos ug ang mga tawo magtapo kanila ug magtambog kanila ngadto sa kalayo
ug sila mga sunog. Unsa ilang explanation ani maigsoon? Maluwas ka, magpabilin ka magkadto luwas ka, magpabilin kang luwas kung nagpabilin ka sa Dios. Karon kung ikaw dili magpabilin, gihulag buhay ka sa usa ka sanga nga giputol gikan sa punuan. Unya malaos dayon unsa kuno ang mga tawo magtapok ug magaitsa kanila sa kalayo ug mga sunog sila. So mao na ilang bersikulo nga gibasihan nga ang kaluwasan nagdepende na sa imong paningkamot. Muna nga mayon gid sila pag-istorya nga maluwas ka kung magpabilin. Kung di ka magpabilin, dili gyud mawala gyud kaluwasan. Ang uban pod mayon gyud pag-istorya nga dili gyud masigurado ang kaluwasan kay sa panahon masipyat ka, putol gyud ang imong kaluwasan. Now karon magso nato ni klarohon. Unsa may gisgutan sa tibuok ka context? Ang gisgutan dinhi mao ang pagpamunga. Di kinahanglan kuno ta nga magpabilin diha sa paras kay ang punuan sa paras mao si Kristo ug ang mga sanga kita. Ingon pa niya, kung kita magpabilin diha kaniya, baka pamunga kuno kitag daghang bunga. Unsa may pasabot ini gitawag og pagpamunga? Gisulti na ni Kristo sa Mateo po ng Ison kapitulo 7 nga ang bunga nagbulag ko igsuon sa mga binuhatan nga madawat sa Ginoo. Mateo kapitulo 7 Igsoon. Makita nimo isa nga mailhan nimo sila pinaagi sa ilang bunga. Ang gipasabot nga bunga diha Igsoon mao ang binuhatan. Kita nimo Igsoon kung dili ta magpabilin diha sa Ginoo sa bulaton sa Ginoo. Kaysa na uban mga Igsoon nga miundang na sa pag-alagad sa Dios. I-backslide na nibalik na sa kalibutan. Napa pa sila nabuhat sa Ginoo? Wala na nabuhat nila sa Ginoo. Kaya naman, i-backslide naman. Karon, sa diya may igsoon nga kining gasulti siya diha. Nga ingon dito nga pag-istorya may igsoon dili makapamunga. So ang gipasabot diya may igsoon nga bunga, dili ka kahimo sa mga maayong binuhatan sa pananaw sa Dios kung mo backslide ka. Muna iyo siya nga, pabilin dinhi ka nako. Kung iyo siya dili pagsulti, no, sa 5, siya nga nagapabilin dinhi ka nako, ug ako diha kaniya, mao ang nagapamunga og daghang bunga. Kay naman, sakay kung wala ako, kamo walay mahimo. So wala gitay mahimo nga igsuon. Kung ang usa ka tawo nga mopalayo diha sa kabubuton sa Dios, wala say mahimo bisag unsa man paningkamot, dili gid mahimo ang mga maayong butang diha sa pananaw sa Dios kay kung bulag ka sa Ginoo tanan imong gibuhat walay labot ang Ginoo. So wala ang encourage dili mention dili ta mo palayo, dili ta mo biya sa Ginoo. Karon sunod nga diskutan diri migsuon. Iyo sa size, kung ang usa ka tawo dili magpabilin dili kanako, siya igasalibay sama sa usa ka sanga. So niiskot diri na igsuon, igasalibay mo tay pasabot ana. Kung ang sanga maigsuon, dili magpabil kanang kung ang sanga maigsuon pagaputlo, so may mahitabo kung ang sanga maputol gikan sa iyang punuan. Di mahulog malabay gyud. Sa ato pa maigsuon gipasabot ni Jesus Christ diri kung mubiya ka sa bulaton sa Ginoo mura tag sanga natangtang gikan sa punuan nahulog na balik ba. So ang mahitabo malaya o igasalibay. Unya sa sulti din may sunod. O malaos o ang mga tao magatapo kanila. Unsa kuno? Pag matangtang maigsuon ang sanga gikan sa punuan, ang sunod mahitabo malaos gid ng mga dahon. Unya malaya. Karon ang mga tao maigsuon kung mangita kag kung ang mga tao maigsuon, magkakita sanga nga laya kung sa may buhaton sa tao. Ilan ang tapukon para isunod. Dili maigsuon, ang gigamit dili maigsuon, ang mga tao magtapok kanila. Unya, unsa kuno? Ang mga tao magatapok kanila, o magtambog kanila ngadto sa kalayo, ug sila mga sunog.
Ang gipasabot dinhi maigsoon nga kung mopalayo dito sa kabumuton sa Dios, ang atong ikatagbo, ang atong ikasalamuhat nga mga tao maigsoon nga budasok nato nga tustumang kalisod. Nga tustumang kabalag-on. Muduot na to maigsoon nga to sa kinabuhing alaot. Pero klaro na to, nga gisulti diri maigsoon kun ingon diri o magatambog nga to kanila sa kalayo ug sila mga sunog. Wala ni nagisgot og impierno. Dili impierno ning kalayo gisgutan dinhi. Unsa man to pagsiguro nga dili na siya kuan impierno. Naa sa bersikulo 7. Kung kamo magapabilin dinhi kanako ug ang akong mga pulong magapabilin diha kaninyo, kamo mangayo unsa ang buot ninyo ug kini pagabuhaton nga na kaninyo. Nganong supayan man sa bersikulo 7, mahitungod anang gitawag nga kung magpabilin kamo kanako ug ang akong pulong magapabilin kaninyo, magapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Nganong gisumpayan man ni ana? Kay ang bersikulo 6 maigsoon ang gitawag diha kalayo kana mga igsoon nga imong pagsampit ug pagtubag. Ang pagsampit sa Ginoo wala gyud madawat imong tubag. O kang isgutan mga igsoon ug ang imong pangayoon iyang ihatag. Buti pasabot diri maigsoon ang kalayo niya maigsoon nga gipasabot mao ang pagkasunog sa tanang pabor nagisaad sa Dios sa taong naluwas pero wala nagpasabot nga maimpierno ang taong naluwas. Ang gipasabot diri ang tibok ng context version nagpasabot na ang taong nakapanigurado sa kaluwasan dili yun utalikod o dili mo palayo sa kabubuton sa Dios. Kay kung mo palayo ka sa kabubuton sa Dios, tanang pabor magisaad sa Dios din nimo masunog gid na. Kana mo kung kalayo may igsuon, nagigsulti diya dili nagpasabot ang Biblia nga pag-ingon ganing kalayo impierno dayon. Kana gisulti di sa Pedro. Ato tapon sa Pedro may igsuon, unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 7. Tanawa, aron ang pagsulay sa inyong pagtuo, ingon nga labaw pa kabilinhon kaysa bulawan nga nagakalaglag, bisan nga kinigisulayan pinaagis kalayo. Ang Biblia, pag magsulti og kalayo, wala nagpasabot nga impierno. Ang kalayo ang nagisgutan sa Biblia may igsoon mahimo pagsulay sa kalidad sa imong pagtuo ug mahimo sa kining gitawag og latigo o kastigo sa kamot sa Ginoo tungod kay ikaw gipalayo sa iyang kabubuton. Mao na diha maigsoon, ang tawo nga luwas di na gid sa Dios isuplod og impierno, pero nagisgot di mga kalayo kay nagisgot kini nga igsoon kung ikaw tinuod ka nga nagbinutan sa Ginoo, moagi mangyapon kag pagsulay. Ang pagsulay gitawag man na kalayo. Kung palayo po kas kabubuton sa Ginoo, latuson po kas Ginoo, kastiguhon po kas Ginoo, ini ang kastigo sa Ginoo, gitawag yapon nagkalayo. Ang kalayo mo igsoon nga kastigo sa Dios, mulamoy, musunog sa tanang pabor nga gisaad sa Dios sa taong nakaangkos kaluwasan. Busa ang gisulti mo igsoon sa Juan kapitulo 15 ug magsuod kag 1 alahos sa bersikulo 6 maigsoon, wala ni nagpasabot ng Kristohanon na impierno, pero ang Kristohanon gidasig sa pagpabilin sa Ginoo aron ang mga saad ug pabor nga gisulti sa Dios sa balaang kasulatan dili masunog. Mao na ipasabotan na. So mo na nga kung ang uban nga wala makaangkon sa tinuod nga kahibalo sa kaluwasan, mugamit ining Juan kapitulo 15 uno taman sa bersikulo 6 ang i-deliver ana mawala yung kaluwasan. Muna mga Kristohanon nga timan-an nato na nga ang gisulti sa Juan kapitulo 5 bersikulo 24 malubag pang pupus kawayan anak. Nakita mo malubag ba ng pupus kawayan? Dili gyud noon. Pero posible kasi malubag pang pupus kawayan kay sa mausap ang gisulti sa Ginoo. Muna nga ang kaluwasan di kina mga igsoon mawala sa mga tinuod lang pud nga naluwas. Kaya naman pud mga igsoon nagpaluwas-luwas. So ato ning isgutan kay aron maigsoon nga kung makatagbo ta og mga tawo nga nagtudlo ana, kabalo ka maigsoon nga dili tinuod ang ilang itudlo. Kabalo ka maigsoon kasabot pa ta ba? Sunod mga igsoon nga mga bahin sa kasulatan nga ilang gigamit nga nagmatuod nga ang kaluwasan kuno mawala. Katong atong topic atong aging Domingo, hinungdo mo, Hebrehanon kapitulo 10.
Hebrehanon Kapitulo 1, Kapitulo 6, 1 nga to sa 10, nga wala na bisan unsa pang sakripisyo, wala na bisan unsa nga kuan pa kana kay gitawag mga igsoon dito nga wala na pag-inulsol alang kanila. So ato na to na-discuss sa atong milabay Domingo no. Katong Hebrehanon Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 10. Nagpasabot to mga igsoon nga mulatiko gyud ang Ginoo, kastigo gyud ang Ginoo kung mopalayo ka sa Dios. Muna pag-ingon niya wala na bisan unsa pang wala na kuno paghinulsol kanila kuno nga nakadawat na sa hinulsol. Unya nagpabilin gihapon dito. Ako naman itong nasulti at miyagin Domingo, di na lang ako ito troon. Pero may isuon, mo diritso ka sa ikatulong nga versikulos Biblia, nga ilang gamitong may isuon, nga pagpanghimatuod nga ang kaluwasan ko no mawala. Muna nga ato ni may isuon karon nga isgutan kay naman tayo mga isuon nga muwali na gud ko. Ato ko nigikuan mga isuon nga makawali. So unsa man ni ikatulong nga biblikal noon nga teksto naa sa Biblia nga ilang gamiton may isuon. Hebrehanon Kapitulo 10 tanawan ninyo Hebrehanon Kapitulo 10. Ato ni may isuon nga pamalandungan karon. Hebrehanon Kapitulo 10 mo nilang gamiton nga moingon sila nga kini kuno atong pagtulunan mo igsuon perti kuno nindako ang sayop nga naatay gitawag eternal security. Hinumdum mo magsuon ni kuan ni Ili Soriano, muana ko na sila kung unsa kuno ang reliyon nga pinakadaotan sa tanan kuno mga reliyon sa kalibutan ang Baptist ni gina, muana na sila. Basta nila nga pinakadaotan kay matud pa nila kay bisag magbuhat kuno og daotan luwas gihapon. Nalimtan ako lida. No? Okay, sige. Ato maigsuon nga basahon. Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 26. Matud pa diri Kay kun kita magpakasala nga kinabubuton, human nga kita nakadawat sa kahibalo sa kamatuoran, wala nay nagapabilin nga halad alang sa mga sala. Apan ang usa ka tinuod nga makahadlok nga pagpaabot sa paghukom ug nagadilaab nga kaligutgot nga muot-ot sa mga kaaway. 28. Siya nga mibiay-biay sa balaod ni Moses namatay nga walay kaluoy ilalom sa duha o tulo ka saksi. Okay? Versikulo 29. Sa unsa pa ka mas masakit nga silot nga giandam ninyo, nga gidahom ninyo, siya nga pagahuna-hunaon nga takos kinsa nagatamay sa anak sa Dios og nag-isip sa dugo sa pakigsabot nga pinaagi niini siya gibalaan nga usa ka dili balaan nga butang ug nagakahimo og makasilo ngadto sa espiritu sa grasya. Bersikulo 30. Kay kita nakaila kaniya nga miingon, ang panimalos nga nahisakop nganhi kanako. Ako ang maningil, nagaingon ang Ginoo, ug usab ang Ginoo magahukom sa iyang katawhan. Versikulo 31. Usa kini ka makahahadlok nga butang nga mahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. 32. Apan hinumdumi ang miagi. Okay, diri lang sa ko sa 32 migsun ato lang sa nang ipaulahi. Nagisulti maigsoon sa bersikulo 26, Hebrehanon 10:26, mo ni teksto nga ilang gamiton nga moingon sila nga ang kaluwasan maputol gyud. Ngano man? Kay kini kay kun kita magapakasala nga kinabubuton human nga kita makadawat sa kahibalo sa kamatuoran, wala nay napabilin nga halad alang sa mga sala. Tinuod na. Kining maong teksto maigsoon gisulti ni Apostol Pablo kay sigurado magin maigsoon ang writer sa Hebrehanon bisag kung wala giklaro kinsay writer ang pasahi sa sulti kang Pablo magidli. Gisulti ni Pablo maigsoon aron ang mga nakadawat sa kapasayloan mahadlok magbuhat mga igsoon og mga kasaypanan pabalik sa kalibutanon nga kinaiyahan.
Oh, gisulti ni niya. Wala na kunoy halad pa nga nahabilin alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Nganuman, humana si Kristo gibitay sa krus. Gibitay naman si Kristo sa krus sa Kalbaryo. Oh. Muna mga Kristohano, ako nang na-explain sa Milabayng Domingo, nga, ngano kuno nga wala na'y paghinulsol, kaya wala na'y halad alang sa kapasayloan sa sala. Muna, ang kita maigsoon kung makahimo tagkasaypanan sa tubangan sa Ginoo, expected gid na mga Kristohano nga mapuspusan gid ta. Pero gisulti ni sa Ginoo para nga kita dili na ta magbuhat pa sa pagpakasala. Pero wala nagpasabot nga di ta kasala. Ato ra nang isgutan unya sa unahan. 27 apan usa ka tinuod nga makahadlok nga pagpaabot sa paghukom og nagadilaab nga kaligutgot nga muot-ot sa mga kaaway. Now kani giingon diri maigsuon nga usa ka makalilisan nga pagpaabot. Masabta na to ni kinsa maning gitog makalilisan nga pagpaabot. Mahibaw-an na to kinsa ni sila nga gitawag og dunay nagadilaab nga kaligutgot nga muot-ot sa mga kaaway sa Dios. Kining kaaway nga giingunan, giingon diri maigsoon, dili ni kaaway nga mga unbeliever. Kaaway ni nga mao ang gitawag maigsoon diha sa bersikulo 30. Unsa gisulti sa 30? Kay kita nakaila kaniya nga nagaingon, ang panimalos na hisakop nganhi kanako. Ako ang maningil, nagaingon ang Ginoo ug usab ang Ginoo magahukom sa iyang katawhan. Naginsa maning iyang gikaligut-gutan. Kinsa maning tawo nga iyang nagdilaab iyang kalagot nga gitawag og kaaway niya. Mauni ang iyang katawhan nga misukol sa Dios, misupak bas kabubuton sa Dios ba? Kay kita mga Kristohano may dakong posibilidad ba ya? Daghan ba nato maigsoon nga nagsupak-supak sa kabubuton sa Dios. Oh, nawa sa bersikulo 29 para masabtan nato nang gisulti diha sa bersikulo 27, nasa 29. Sa unsa pa ka mas masakit nga silot nga gidahom ninyo, siya nga nagapagahuna-hunaon nga takos kinsa nagatamay sa anak sa Dios ug nagaisip sa dugo sa pakigsabot nga pinaagi ni siya gibalaan. Sa ato pa kini mga igsuon adresan sa Dios niini, adresan sa magsusulat, mao ni maigsoon ikaw ug ako nga nakadawat sa pagkabalaan pero may balik sa kalibutan. Ang pinakatibuok nga context ini maigsoon nagpasidaan ni sa mga tawo nga nakadawat sa kinabuhi walay katapusan nga wala na kuno tay party pa nga mobalik sa kalibutan. Oh, unsa kuno? Kisay iyang giadresan ni mga tawo nakadawat sa pagkabalaan. Buti pasabot mga anak sa Dios kita. Tanawa ingon siya diri sa bersikulo 29 pata. Nga sa giyon diri nga napinaagi ni siyang siya gibalaan nga usa ka dili balaan nga butang og nakahimo og makapasilo ngadto sa espiritu sa grasya. Kita na may suon sa diyang gidawat na to si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo naa natay silyo. Ang silyo na to balaan nga Espiritu Santo. Mabasa na nimo sa Episo 1:13. Unsa kuno? Mausab sa inyong pagkadawat sa matuod nga mensahe sa maayong balita, human nga kamo bituo sa maayong balita sa inyong kaluwasan, kamo gisilyuhan yan ang silyo. Unsa kuno? Nga mao ang balaang Espiritu Santo sa saad. Nanatay silyo mao ang balaang Espiritu Santo. Mao kung iyo si Apostol Pablo sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30, ayaw pasub-a ang balaang Espiritu Santo. Kaya ang balaang Espiritu Santo may sundi na ginamupahawa sa ato ang kinabuhi sa atong kalagong espiritu. Kaya nga naman, ang balaang Espiritu Santo nakighiusa sa atong espiritu ug nagmatuod nga kita mga anak na sa Dios. Galacia kapitulo 4, 6-7. Gipadala sa amahan ang espiritu siyang anak sa atong makasing-kasing nga nagatuo aba amahan. Busa dili na kita ulipon apan mga anak na ug kay mga anak na nan kita mga manunod sa Dios pinaagi ni Kristo. Unsa na migsuon? Ang espiritu sa balaan nga espiritu, ang balaan nga Espiritu Santo sa ngalan ni Kristo naa na sa atong tagsa-tagsa ka mga kalag ug espiritu. Sa diha mga igsuon nga atong gisupak ang kabubuton sa balang Espiritu Santo nga naghimo kuno tong balaan unsay buhaton sa Dios. Panimaslan niya ang iyang mga kaaway.
Kinsa ning kaawaya, mga tao nga nakaambit sa pagkabalaan ug nakaambit sa mga saad, pero misukwahi sa kabubuton sa Dios. So ang pinaka giadresan ini maigsuon nga pagpasabot, mao ang mga Kristohanon nga mga Hebrewanon, mao ang mga Kristohanon nga mga Hintil nga nakadawat sa kaluwasan. Tanawa unsay giingon niya diha sa bersikulo 29, sa unsa pa ka mas masakit nga silot nga gidahom ninyo sila nga paghahuna-hunaon nga takos kinsa nagatamay sa anak sa Dios ug nagaisip sa dugo sa pakigsabot nga pinaagi ni siya gibalaan nga usa ka dili balaan nga butang ug nakahimo og pagkasilo ngadto sa espiritu sa grasya. Tanawa sa bersikulo 30, kay kita nakaila kaniya nga miingon, ang panimalos nahisakop nganhi kanako. Ako ang maningil, nagaingon ang Ginoo, ug usab ang Ginoo nagahukom sa iyang katawhan. O, sa 31, usa kini ka makahadlok nga butang nga mahulog ngadto sa kamot sa buhing a Dios. Usa may buti pasabot anang mahulog sa kamot sa Dios. Hinumduman nato maigsoon sa diyang gidawat nato si Kristo, nato manluluwas og Ginoo. Ingon si Kristo pagsulti, nagahatag ako kanila og kinabuhing dayon, ug wala nay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Naatas kamot, si Kristo ay nagagunit nato. Ingon siya, ang akong amahan labaw sa tanan, ug walay bisan kinsa nga tawo nga makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ingon si Kristo. Pag-abot sa bersikulo 30, unsay ingon ni Kristo, ako ug ang amahan usara. Nagkausa sila maigsuon sa paggunit nato diha sa kasiguruhan sa kaluwasan. Pero ang atong giingon diri mission, makalilisan ang pagkahulog gikan sa kamot sa Dios. Oh, ang utrog ba sabi? Utrog na tugbasa. Ingon din maigsuon, unsa kini ka makahadlok nga butang nga mahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. Buti pasabot maigsoon ang pulong mahulog, dili kay nakagawas kas kamot sa Dios. Kung dili nahulog ang imo maigsoong kinabuhi sa kapungot sa Dios, kinsa ikaw naa mismo sa kamot sa Dios. Kumuton ka sa Dios. Unsa mahitabo nimo kumuton ka sa Dios? Nahulog ka sa kasuko sa Dios ug hinumdumi nga naa ka sa kamot sa Dios. Karon atong atrasan maigsoon ang bersikulo 28. Unsay gisulti man ison sa Hebrewanon 10:28. Ato ning klarohon. Niyon siya nga mibiay-biay sa balaod ni Moses mamatay nga walay kaluoy. Gigamit diri maigsuon ang balaod ni Moses nga sila kuno nga sila kuno ingon diri siya nga bibiay-biay sa balaod ni Moses mamatay nga walay kaluoy. Tanawa unsay sunod? Ilalom sa duha o tulo ka saksi. Pag-abot sa 29 unsay sunod? Sa unsa pa ka mas masakit nga silot? Di ori mo na. Mo nag-ingon gayon ako, di ba? Kadagan ko nag-ingon maigsuon nga primero, maigsuon, badlungon ka sa Holy Spirit. Ikaduha, maigsuon, badlungon ka pinaagi sa wali. Bisag wala ka bisitae, matingala ka nga murag naigo ka sa mensahe. Ikatulo, maigsuon, latuson nagyug ka sa Dios. Kay anak man tas Ginoo. Mabasa na nimo Hebrewanon kapitulo 12, 5 ngadto 7. Sunod mga igsoon, di ba ingon ko, ang sunod, kung di ka magpatuo sa lato sa Dios, ang buhaton sa Dios, iya naging kang anaon. Mo na gipasabot diri mga igsoon. Pat yun gitas Ginoo. Ako nakuha na mga igsoon ba, dunay usa ka Kristohanon. Dunay usa ka Kristohanon mga igsoon, primero faithful kay to siya sa Ginoo. Paglabay mga igsoon sa pila ka mga tuig, natingala ko mga igsoon nga palayo naman sa buluhaton sa Dios. Unya, bistahan sa mga pastor mag-insul, kusog na mag-insulto. Wala lang damha maigsoon, pila ka mga panahon. Ang asawa maigsoon ni adto na dito sa simbahan, pero taas-taas pa mo ni nakaapan dito sa Ginoo. Dugay kayo ang Ginoo maigsoon maningil ba?
Kay ang Ginoo lagi mga igsoon pasensyoso man pud ni Ginoo. Sa mayon bitaw ko sa Ginoo, ayaw ko dugay-dugaya oy. Kay ug dugay ra pud kaayo ang tao magud maigsoon dili maka-realize man gud siya nga disiplina dinhi sa Ginoo, pero ang Ginoo magud maluluyon magud ni Ginoo. Taas kay pasensya ba. Abi ninyo maigsoon unsa kay ang bana adto mao magitoy grabe gyud mga igsoon ka kuana imbis matinudanon maunto unta ato. Tingala man kung maigsoon nga mitalikod sa buluhaton sa Ginoo niya grabe na kay ka insultador rin tapos balik sa bisyo. Mga igsoon pila ka mga tuig ang milabay mibalik ang asawa. Mibalik ang asawa mga igsoon. Diha sa kining ang simbahan ug nangayo ug tabang ni pastor. Moto nga nga asa man day tuwa pastor si kuan moto yang gisgutan ang tuwa sa ospital. So giadto na mo sa ospital. Pag adto na mo sa ospital maigsuon, gaaguroy na ba? Kay ang likod mga igsuon diri, tungod dato sa paghinigda kay di naman siya kabakod, natingala sila kung unsay problema dito sa ospital maigsuon gidala kay di naman maka bakod sa iyang higdaanan. Hikalit ra man kuno to. Dito maigsuon sa dugay na ding standby dito, hangtod maigsuon nga iyang higda, iyang kuan diri mura naglain na kayo ang iyang likod sa sige hinigda. Mag-ana bali-balihon lang nila. Gikaon na mas nana. Naana may kuan maigsoon. Abi niya maigsoon no, dagan ikog mga nakita pud ana. Do na gani po'y asawa sa pastor nahitabo pud. Gikaon sa nana ang lubot. Hangtod diri maigsoon abot diri sa likod. Kamatayon nga mura maigsoon gipaantos. Gipaantos nga. Mao ni buti pasabot diri maigsoon usa ka makalilisang nga panimalo sa Dios sa mga tao maigsuon nga supingko ba? Kana bang mga tao bitaw maigsuon nga mga arrogante ba? Kana bang mga tao nga grabe gyud mga igsuon ka mapahitason sa tubangan sa Dios, ka musukol ba o Ginoo ba? Namatay maigsuon, grabing pag-antos. Pero na ako nakita nga mga buotan, katulang gyud si Lula Julia, buutan po kay itong taong tigulangan. Nag-edad na maigsoon 103. 103, namatay siya. Abi nimo, anak ko nung gabi maigsoon, gawali pa. Kay kato si Lula Julia, buntag maigsoon, wadto ka dito. Gawali to si siyang balay. Pagkaudto maigsoon, gawali po to siya. Pagkahapon, gawali. Ang iyang walihan, si Sister Vincia, irang anak, pareha silang tigulang na ba? Gawali pa, basko pagkaayo maigsoon si nanay, si Lula Julia, pagkaugma maigsoon, patay na siya, murarag na natulog ra. Kamatayon mga igsoon nga walay pagantos. Nga si Lula Julia maigsoon sa iyang pagkamatinud-anon. Ako naman tong nasulti siguro dire. Kanang kada adlaw maigsoon, dili pa na siya magwali, gakanta na siya kanang mga alawito na to. Kato siya maigsoon, tanan nga kanta sa alawiton, baga mtong alawiton, ato-ato ram gi-pick up na. Gikanta to niya tanan. Unya kada kanta ang nota paura gyud, usaray nota. Paura gyud nota. Wa kana bang tono bitaw tonos kanta? Usara sek tono. Wa man si kay balo atong ubang makanta pero iya man tong mabasa. Sultihan ti kamigson katupod si Lola Julia, wala toy grado, wa to ka eskwela grade 1. Pero matingala ka ug nganong nakamaog basa. Nakamao siya basa maigsoon anang panahon nga nakadawat siya sa kaluwasan. O niya, sige ragbasa, Biblia bisag dili mao ang binasan. Hala basa gud. Gitagaan sa Ginoo ka alam ang tigwang. Matingala ka maigsoon, mayo sila walay grado sila Lola Julia, pero si Lola Julia pertig yung natua. Paring pakalapad og kalubihan. Dito na maigsoon sa kapatagan. Hangtod na magani maigsoon sa dayon na niyang mao na to kamatay, murag hibalo naman siguro to siya. Ang iyang dako mga igsoon nga kayutaan sa Bansarbil 1, Bansarbil 2, sa Butadon ug asa patong lapad yang mga basakan. Mga igsoon iyang gibahin-bahin sa iyang mga anak. Bisan tong iyang apo nga kontra kay siya. Iyang gibahinan sa iyang mga kabtangan. Unya pagkatapos mga igsoon ang iyang ingnan ni si Pastor Siangco, Pastor magtukod tag simbahan. Ako'y mo gasto, gastohan gini tanan tukod ang simbahan. Mo na to day maigsuon nga paglabay sa mga pila ka panahon, namatay na si Lola Julia.
Pero daghan kog mga taong nakita maigsuon, mga Kristohanon, nga ang kamatayon maigsuon makalilisang. Napa ko'y nabisitahan rin maigsuon sa provincial hospital. Nasulti naman siguro to nako. Gitawagan ko sa kong igsuon dito maigsuon sa Iligan kay pabisitahan diha. Pag anak nako dito maigsuon katong ingon nga ako nga ang lubot na abwang na ikaon sa nana. Ngilngig kay tanan baho. Mo na mayon di ko maigsuon nga kining gisulti sa Bible no, kining gisulti sa Biblia. Kung dili kita maigsuon mosunod sa kabubuton sa Ginoo gyud, kung ato gyud paundayunan maigsuon ang atong kaugalingong kagustuhan. Tinuod man na maigsuon ang Dios maluluyon. Pero dili ato kalimtan nga ang Dios maigsuon matarong ug balaan. Kung ikaw usa ka tawo nga dili matarong apan gibalaan sa Dios, ug gimatarong pinagi sa pagtuo, ibawaan nato maigsuon nga ang kahulugan sa pagkamatarong ug pagkabalaan, ang pagkamatarong mao ang pagdumot sa dautan. Mao nay kahulugan niya maigsuon. Ang Dios maluluyon. Pero hinumduman nato maigsuon nga ang Dios matarong. Ug tungod kay siya matarong, musilot gid siya sa tawo nga nagbuhat og dautan. Pero nagpasabot maigsuon nga iyang ilabay sa impierno ang tao nga nakadawat sa kaluwasan nga misukuhay sa kabubuton sa Ginoo. Atong padayon ng tugbasa. Anawa? Hebrehanon kapitulo 10, 26 man tagasugod. Nya dirita hilahos ta maigsuon sa bersikulo 31. Okay. Sa 30 niyon diri kay kini kay kita nakaila kaniya nga miingon, ang panimalos na hisakop nganhi kanako. Ako ang maningil, nagaingon ang Ginoo, ug usab ang Ginoo magahukom sa iyang katawhan. O tanawa, kinsa iyang hukman? Kinsa iyang panilngan? Ang iyang katawhan. Kung ang iyang katawhan wa maglakaw sa iyang kabubuton diha sa iyang mga dalan. Tanawa sa bersikulo 31. Usa kini ka makahadlok nga butang nga mahulog nganha sa mga kamot sa buhi nga Dios. So kinsa gidlisan ani? Mga taong nakadawat sa kaluwasan. Pero ang pangutana, unsa man ang tibuok konteksto, nagisgot ba ni nga kung ang tao nga nakadawat sa kaluwasan o gisilutan sa Dios tungod sa iyang pag-backslide, impierno ba siya? Wala gasulti ang Biblia na. Tanawa sa bersikulo 32. Naa diha ang libar, libar dayon. Kay klaro maigsuon ang giadresan ini nga mga pulong nga mga Kristohanon, wala may giadres mga dili magtotoo sa mga Kristohanon ni. Di pa sidan-an ta maigsuon nga di ta mutalikod sa kabubuton sa Dios. Tanawa sa bersikulo 32. Apan hinumdumi ang miaging mga adlaw diin niini human nga kamo nalamdagan kamo milahutay sa usa ka dako nga pakig-away sa mga kasakitan sa usa ka bahin samtang kamo gihimo nga usa ka talan-awon pinaagi sa mga pagtamay ug mga kasakitan ug usa ka bahin samtang kamo nahimo nga mga kauban nila nga naanad na sa ingon. Ang gipasabot diri may igsoon nga kita baya ang matag usa ka Kristohanon nga tinuod nga Kristohanon misagubang kita maigsuon og mga pagsulay ug mga kasakitan ug mga pag-antos. Usa na ni ana kanang giingon niyan diri nga sa ningayon diri maigsuon nga pagsulti sa bersikulo 33 samtang kamo nahimo nga mga kauban nila nga mga naanad na sa ingon. Usa may itong gilahutay. Kana lang atong pagpalayo sa atong mga higala nga kalibutanon. Ingnon ka sa imong mga kauban ngano man ka pre, nga maglain-lain naman ka. Yung ka nga. Naangko na maguna ko si Kristo. Di ba makatilaw tag mga bugal-bugal og yaga-yaga sa mga tao maigsuon nga maluwas nga atong gitalikdan? So, ingon diri may igsuon diha pag-istorya sa bersikulo 34. Kay kamo adunay kaluoy. Nawa, nagisgot na ni kay Pablo. Ang iyang giadresan ani mga Kristohanon nga nagsuporta kang Apostol Pablo sa iyang panahon. Pero hinumdumi nga ang maong mga pulong wala ni nagisgot maigsuon nga maimpierno ang tao nga nakadawat sa tinuod nga kaluwasan. Pero abi ninyo maigsoon, mayon mo tingalin ako, pastor, naman ko nailhan nga Kristohanon nga grabe kid kabuluyagon, grabe ka badlungon, ibalik sa kalibutan. Wa man lagi pastor ka hilabtis Ginoo. Kung sa may akong nasulti na sa makadagang higayon, ang anak sa Dios maigsuon
Kung musukol sa kabubuton sa Dios, panggilabutan gina siya sa Dios kay iya man ang anak. Pero kung dili gani anak sa Dios, muabot na lang na sa kamatayon, di gina sa Dios hilabtan. Kay kitang tanan tao, doon naman tayo gitaw gikatakda nga panahon nga dito tataman atong kinabuhi. Ang mga tao may isong nga makadawat sa Ginoo, bisan pa nagmaglunang sa kasalanan, di gina sa Dios hilabtan. Kay tingog man ang ilaha, paingon man ang impierno. Pero ikaw ug ako nga nakadawat sa kaluwasan, kung mubalik ta sa kalibutan, di kita sa Dios pasagdan. Iya lang tang pailuban, iya tang pasensyahan, pero iya gitang panilngan. Pero wa nagpasabot nga iiit sa tay nag-impierno. Ngano man, wala naman tadi naman moadtog impierno ang mga tawo nga himong anak sa Ginoo. So klarohon na to maigsoon ang tibok context diri mismo sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 26 hangtod maigsoon sa 31 wala ni nagisgot og impierno. Ang gisgotan diri mao ang silot sa mga anak sa Dios nga mobalingbing sa Dios. Pero dili niya iit sa impierno. So mo ni diri nga kita maigsoon nga mga anak sa Dios, mga lagad tas Ginoo nga dunay kahadlok sa pagbuhat mga igsoon sa mga butang nga makapasilo sa kasing-kasing sa Dios. Ngano man di man ta pasagdan sa Dios, iya man tang panilngan. Kinsa man kunay ganahan nga sulod sa isa ka tuig magsige lang kag lubog sa higdaanan, nya inanay nga kang gikutkot ang imong lawas mura ka nagikaon diha sa imong kaugaling higdaanan. Isa may ganahan ana. Muna mga igsoon nga kita gisugo ta sa Dios nga magkinabuhi nga may kahadlok. Okay, mo na diha mag-igsoon. Pero wala pasabot ma-impierno ang tao nga nakadawat sa Dios. Ang ilang ingon nila, kita ko no nga mga Baptist, kung kita ko no makasala, luwas gihapon ta. Tinuod man na nga luwas magita kay naman ta eternal life. Pero ang nagpasabot ng isunog pagkasala ta. Kaya nga naman, naigisulti sa Ginoo. Nagbahad ang Ginoo na kung kita magpakasala, panimas lang kaniya. Pero yung panimalos, dili sa impierno. Oh. So, kini mga bersikulo ang igsoon ato ning gisgutan sa pagkakaron. Kay aron mga Kristohanon nga kita, kung makatagbo tag mga tao nga nagtudlo og putol-putol nga kaluwasan, dili kita madala. Okay. Ato ta sa Mateo 12. Hapit na paspasan ta ni magsuon kay kuan. Ato ta sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ug 32. Unsay giingon? Tanawa sa inyong mga Bible. Ingon dinhi magsuon. Tungod niini, ako magaingon nga kaninyo, ang tanan nga matang sa sala o pasipala mapasaylo ngadto sa mga tao apan ang pagpasipala batok sa balaan nga espiritu dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Maigsoon kung pasipalahan nato si Kristo, kato si Kristo gilansang na gipailuban patos Ginoo tong mga nanaglansang ni Kristo kay katumanan magputos sa balaod nga kinahanglan si Kristo ilansang aron ang kaluwasan maidangat sa tanang mga tao sa kalibutan. Pero tanawa, bersikulo 32. Og si bisan kinsa nga magasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tao, kini mapasaylo kaniya. Apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balaan nga espiritu, kini dili pagapasayloon kaniya. Dili dinhi nga kalibutan, ni sa kalibutan nga umaabot. Ang magpakasala sa espiritu, di na ginamapasaylo. Mo nagisulti mo sa Hebreanon, kapitulo 6, bersikulo 3, padulong maison sa bersikulo 8. Walay pasaylo. Ang magpakasala sa Espiritu Santo, dili naman pasaylo. Pangutana, pastor, di naman pasaylo. Impierno gini ba? Dili, oy. Tanawa, maison ng bersikulo 32. Dili dinhi nga kalibutan, ni sa kalibutan nga umaabot. Nganong nagamit man ni sa kalibutan nga umaabot. Anto ba? Kaya di naman impierno. Anto man sa bagong kalibutan. Dili ba impierno? Kung ang gipatsabot din maigsoon nga magpakasala sa Espiritu Santo, dili gyud mapasaylo, wala ni gi-address sa mga unbeliever, gi-address ni sa mga believer. Kita maigsoon nga mga anak sa Ginoo magpakasala ta sa Espiritu Santo, di ta pasayloon ay. Mao na nga nay gitawag sala nga makamatay. Di, ablihan ninyo maigsoon. Klaro na ko ha, sa maong bersikulo, wala magsultig impierno, pero nagsulti sa umaabot nga kalibutan. Kaya unsa man ni umaabot nga kalibutan, eternal life man na. Di man na
Dili man wa man magisgot nga maimpirno na. Gitawag maigsoon og sala sa espiritu dili mapasaylo. Mahisgutan na nato nganong di man mapasaylo. Tan-awon sa nato maigsoon ang unang Juan kapitulo 5, 16 ug 17. Tan-awon na to ha. Unang Juan 5, 16 ug 17. Kung sa bisan kinsang nga tawo makakita sa iyang igsuon nga nakasala sa usa ka sala nga dili musangpot sa ngadto sa kamatayon. Na isala may nga dili musangpot sa kamatayon. Unsa man ning salaa kanang bunga mo igsuon sa pagkadangag ba? Namatay limitasyon. Sayop magyugoy. Dili tinuyuan ba nga pagkasala? Kining mga igsuon nga sala sa Espiritu Santo nga dili gyud bitaw mapasaylo, mo nang gitawag ni igsuon og sala mga igsuon nga gisgutan dito sa Juan. Kanang unang kanini ang Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 3. Gitawag og sala nga tinuyo. Ug gisulti po na sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26, sala nga tinuyo. Mo na gitawag og sala nga makamatay. Ako balik ko basa. Kung si bisan kinsa nga tawo makakita sa iyang igsuon nga nakasala sa usa ka sala nga dili musangpot ngadto sa kamatayon, buti pasabot nakahimog sala tungod sa kakulang sa kahibalo. Unsay buhaton niya? Siya magaapangamuyo ug siya nga nagahatag kaniya og kinabuhi alang kaniya nga wala nakasala nga musangpot sa kamatayon. Mo bitaw na maigsuon nga mabasa nato si Hebrehanon kung naay nasakit ninyo. Buti pasabot nakasala pero dili musangpot sa kamatayon, pwede ra madalag ampuan, maulian. Muna. Padayon ako basa. Adunay sala nga musangpot ngadto sa kamatayon. Dunay gyud kuno sala nga musangpot sa kamatayon. Wala wala nagaingon nga siya asa pa ha? Asa ni? Ako wala nagaingon nga siya gaampo alang niini. Bersikulo 17, ang tanang mga nga pagkadili matarong sala ug adunay sala nga dili musangpot ngadto sa kamatayon. Sa mga Kristohanon maigsuon, naagig sala nga musangpot og kamatayon kaya ang decision sa Ginoo patyon tani kay makadaot man eh. Pero dunay mga tawo maigsuon nga nakadawat sa kaluwasan nga nakasala, gilatigo sa Ginoo, gipadapatan lang og sakit nga maulian lang kay nakita sa Ginoo nga kini nagkinahanglan nga makakaton. So asa ni gi-address maigsuon sa mga tawo nakaangkong kaluwasan? Nganuman kay ang pagtulon-an sa Dios diri maigsuon gitagaan lang gitag kahibalo nga mahadlok ta magbuhat og daotan. Sama na karong magnegosyo ka. Nya imong negosyo sa gula nimo og pagpanikas. Gagmay ra man ni atong pangilad. Gagmay ra man ni atong panikas pod pastor. Pero hinumduman nato maigsoon ang tanang sala, ang iyang kalala musangpot gyud maigsoon sa kastigos Ginoo. Pero managlahi siguro maigsoon ang kastigo, managlahi maigsoon ang kastigo sa tawo nga nakasala og dako nga sala og sa gamay og sala nga nahimo diha sa Ginoo. Sa mga wala makaangkon sa kaluwasan, ang sala nga gamay ug ang sala nga dako pareha ra kalala, kamatayon padulong sa impierno. Pero sa tawo nga nakadawat sa kaluwasan, lahi maigsoon ang nakasala og gamay ug sa nakasalag dako. Ang nakasalag dako anaon gid sa Ginoo. Ang nakasalag gamay puspusan sa Dios. Butangag sakit ug balatian pero maulian ra. Kay gusto sa Dios nga magamit siyang kasangkapan para mutudlo sa uban nga dili ta magpakasala. Kay ang gisulti sa Dios maigsoon kun tan-aw na to ha. Baliko na to maigsoon ang unang Juan 5:18. Tanawa ha. Kay sa bersikulo 17 nagyon ang tanan nga pagkadili matarong sala ug adunay sala nga dili musangpot ngadto sa kamatayon. Sa bersikulo 18 kita na sayod nga si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala na nagapakasala apan siya nga gianak sa Dios nagabantay sa iyang kaugalingon ug kanang daotan dili makahilabot kaniya. Mga igsoon kita nga nakadawat sa kaluwasan giluwas ta sa Dios gikan sa silot sa impierno pero dili ta exempted sa iyang kastigo nga mopadulong sa kamatayon nga lawas nun. Hinoon, safety kita sa kamatayong espirituhanon sa impierno. Kay naa naman tayo kinabuhing dayon. Mula nga kita nga nakaangkon sa kaluwasan, gisultihan, dili ta magpakasala
sa sala mga igsoon nga makamatay nga mao ang sala sa Espiritu Santo. Kay kana mga igsoon nga kung kita karon ikaw nakaangkon na kas kaluwasan, makaulawa nimo ang Ginoo. Mamabayi ka, magbisyo ka, balik ka sa kalibutan. Mga Kristohanon, kung naa may inyong nailhan nga ni ana, wala nagbuhat sa ingon pero wala hilabti sa Ginoo. Wala makaingon ka nga murag wala man pakilabuti sa Ginoo. Mga Kristohanon, magduda gyud ko, magduda kita ana. Pero ako nakabantay misud dunay mga pastor gani nakakomitar og sala nga adultery. Pero makaingon ko pastor buhi man lagi hangtod lagi hapon man karon, wa man lagi patyas Ginoo. Mga igsoon di lang pud ta magbutang og daot, no? Wa ta kay balo. Kay alagad man sila sa Ginoo. Pero kagabalo inig abot na panahon sa kontrata sa Dios nga kana sila diha kuhaon sa Ginoo. Wa ka kay balo, paantuso na ay patya. Pero dili na maimpirno. Tanawa lang ilang mga ministry, ilang buluhaton sa mga pastor nga nakakomitar og yun ana, nilambo ba? Tanawa ilang kinabuhi, tanawa. Ang uban na may sunahantod karon wa man hilabti ang patyas Ginoo kay pasensyoso magid pud tinuod gyud ang Ginoo, pero tanawang kinabuhi nila, di ba? Daghan kaayo nag mga ambot na lang lagi. Kadaghan mo ko kabantay mga pastor nga ingon sun abot-abot ang problema sa mga anak nila. Oh. Unsa pa di na lang nato kuan pa. Wala tay oras. Mga Kristohanon mo ni. Dili na ako ni mahurot. Di kinahanglan mahibaw-an nimo og nako. Dili na lang ko sa akong mga punto, di na ako ni ma-deliver pag aywa na tay oras. Tanaw na to mga igsoon, unas tanan, ikaw ug ako nga nakadawat sa kaluwasan, dili na gyud ta maimpirno, mao ginigisulti sa Ginoo. Basta tinuod lang gid nga nakadawat ta ni Kristo. Kanang tinuod gid tang anak sa Ginoo ba? Di na gid ta maimpirno. Pero dili gid ta magkumpiyansa kay ang Dios manimalus pud nato sa panahon nga magbinuang ta. Atong tanawon mga igsoon, daghan kay mga bersikulong nagsuporta dinhi. Daghan kay mga bersikulong nagsuporta. Ngano nga kita maglikay sa dautan. Ako na ning nasulti sa makadaghan. Ug mo ni atong pinakaunang sinto karon para makalikay ta sa kasuko sa Dios. Ikaduha, ibutang na lang ako ikaduha. Ang pinadayag 16:15 nagsulti nga magbantay ta kay basi nag-abot sa Ginoo hubo ta. Maglakaw-lakaw kuno to sa eternity mga igsoon dito sa bag-ong kalibutan nga wa tay plasamo. Basa na unang sa kuan mga igsoon sa Pinadayag kapitulo 15 man to? Pinadayag kapitulo 15 bersikulo Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15. Unya gihatagan tagkatinaawan anang mao nga bersikulo. Diha mga igsoon sa Pinadayag 19:8. Nga kana day kunong bisti nato mao kuno na ang pagkamatarong nato nga mga balaan. Mao na kita magkinabuhi kitang matarong kay mao day na itong bisti sa eternidad. Okay, ninatat sa atong panapos maigsoon. So niini nga context nga atong gibasa maigsoon mahitungod sa pagpalig-on sa kasiguruhan sa kaluwasan ato nang nakita o na-refute nato maigsoon ang mga bersikulo nagigamit sa uban nga mga magwali nga nagtudlo nga ang kaluwasan di mapanigurado. Sa ato natunan siguro gyud nalay kastigo. Now, una din igsoon dili nato ni kalimtan. Nay tulo ka butang nga dili nato kalimtan. Actually daghan man gyud unta ni. Di ko ta mohunong og wali hangtod buhi pa ta. Daghan gyud pero karon tulo lang atong isgutan. Una, dili nato kalimtan nga ang Dios makamaong manimalos. Kay kung nahibalo ka nga manimalos ang Dios sa nagbuhat og daotan bisag anak pa na niya, ay maglikay kita. Maglikay kita maigsoon nga makahimo tag daotang butang sa pananaw sa atong Dios. Kay ibutang ko pananglitan karon si Brad John, naay giandam nga latos. Moingon si Brad John, pagpabadlong mo ha, madunggan gani nako inig pauli nako, madunggan gani nako nga nagpabadlong mo diri sa balay. Nya kitilaw mo ni bunal ako maigsoon sa una.
Giandaman akong papa, tulo pa man mi adto, ako, si Margie ug kato si Tuto Eliseo ang tinuod nga ngalan ato. Kaming tulo maigsuon nami giluklok dito sa atop nga tulo ka lapos. Kana bitaw maigsuon nga tumoy bitaw anang ana bitawng lubi. Kaya iya bitawng palwa na kinatumyan dito, iya nang gibagusan dito na. Gikuha ang katong kuan niya, katong taas-taas ako ato. Ang sunod maigsoon nga medyo mubuk-mubuk gamay kang Margie. Ang sunod maigsoon nga mubuk-mubos kang Margie, kang Tuto to siya. Abi nimo maigsoon, di magini malikay ning bata kay masipyat man ta. Pag uli sa kong papa, mayon ba ni kung papa nga sa akong mama, sa maning mga sakop na to dire, wa ni nagpabadlong. Ingon to simpre kay kini bata dagi pagkabadlongon. Ingon ni mama, na sinonoy oh. Abi niyo maigsoon sa ko nakita. Ang gibulanit ni papa nga bunal katog yung ako ah. Gihapusan ko. Gibunalan gyud ko. Gisay na nimo na maigsoon nga ligid-ligid ko pugod. Unya ang mga kuan sa una maigsoon, mga katigulangan sa una kun mamunal bitaw, dili sila ingon nga namunal para nga makahibalo ka nga nasayop ka. Ang ilang pagmunal maigsoon, ilang gitagbaw ang ilang kalagot, buna. Ang ilabang kapungot ba, ilang gitagbaw sa pagpuspos nimo. Mo to mga Kristohano pag human ato, ibalik na dito sa giluklukan sa atop ang akong bunal. Abi yung maigsoon matakigayon nga mubati ko og gana og kanang niabang nga kay bata man lagi ta. Muhangad ko sa latigo. Adili lang ko bunal papa. Pag ingon ni mama pag istorya, "Hoy, nanay, lakaw dito, pagkabo." Mayon ko pagsulti, mubalibar pa kay naman balik kinay balibaran. Gikapo gi ko ma, init kayo, ana. Siya, sige. Tub-ante kasi imong amahan uli ato. Ang adi ko latigo. Bit-bit na lang ko sa galong isun, kabo gyud ko. Sa samang kahimtang isun ako nakita nga ang mga kabatan-onan sa una lahi kay sa mga batan-on karon. Ug tinuod ang gisulti sa proverb, ang gisulti sa proverb ang isuon, bisan kinsa nga nagdumili sa pagbakyaw sa iyang kamot sa pagkastigo sa iyang anak, nagdumot sa iyang anak. Lahi karon magsuon ang mga bagong tubo kay siguro tingali kay nakatilaw man gud tag mga kami sa amo nga bahay nakatilaw man mig mga laptos bunal sa una. Makaana mig ako mabinyo ko di puna ko anahon akong anak. Pero kung maigsoon nakaana ko, dili nako bunalan akong anak kay tagbaw nako akong kalagot, ako siyang bunalan para masayod siya nga sala iyang buhat. Mubunal ko. Tanawan si Joshua, ulitaw na si Joshua. Sika murag third year high school. Ha? Second year di ay. Katilaw na ako maigsoon perting bunal. Si Charil, karena si Charil Ang si Charil maigsoon murag bag-o na kag-graduate sa high school. Napuspusan ko na og pisi. Mubunal jud ko. Ang wala lang gid nako kay maigsoon mabunali kini si Charity. Pero ingna na ako siya ay pagpabuang-buang kay bisag dalaga pa ka basig gitayon taon niya kag pisi. Dabay pisi. Maigsoon ang sa panahon maigsoon nga mao to ako hanton nga nagdako ko. Sa panahon maigsoon nga makahuna-huna ako kinunto, butan og kusbunal nga daato sa atop. Ang application ini maigsoon mao ni ikaw ug ako nga Kristohanon. Sa panahon gani maigsoon nga makahuna-huna ka og mga butang basin makaingon ka nga nalipay pa kang Ginoo ani. Tan-awa ang iyang pulong, hinumdumi ang iyang gipamulong. Mao gina. Ang Dios maigsoon maningil gid siya makamao siya manimalos. Ikaduha, dili na to kalimtan nga ang Dios matarong og balaan. Ang Dios matarong og balaan. Ug tungod kay siya matarong man og balaan, kinahanglan kabaluta unsay definition sa matarong. Mga igsoon, nagsulti ang Roma 12:9. Ang pagkamatarong mao. Ako lang ihatagad og diretsong definition. Ang pagkamatarong mao ang pagdumot sa dautan. Na ako na sa proverb pero lahi lang pagka-relate mag-isuon sa Roma. Ako lang lalikit tagbasa para makita makuha na to, no? Roma. Tanaw na to sa libro migsun sa Roma. 12. Sa Roma 12:9. Ato ning
Basahon. Roma 12:9. Tuguti nga ang gugma walay pagminaot. Ha? Nabitaw mo yun ng higugma ko pero di ito pagkaroon ingnon ra minaot di ay. Kaligut-guti kanang dautan. Nunot ngadtos maayo. Mao na pagkasulti. So sa diretso may son kun imong hatagan na og pagsabot diretso ang pagkamatarong mao ang pagdumot sa dautan. So kung naa ka sa matarong nga side, imong gidumtan ang dautan. Niya, imong gidumtan ang sala pero imong gihigugma ang makasasala. Wa man po na nagpasabot ang kinituhan na makasasala di mo likay na ko ani. Hilasa po nimo murag po kag presyo. Imong gidumtan ang sala pero imong gihigugma ang makasasala. Mo na ibot pasabot ara. Okay. Mo na mangison ang kaman, amo na mangison ang ikaduha diri. Dili na to kalimtan nga ang Dios matarong og balaan. Bisan siya may maluluyon, musilot gyud siya sa nagdinautan tungod sa iyang pagkamatarong. Ang kahulugan sa ang kahulugan sa matarong mao ang pagdumot sa dautan. Mo na itong ibasa mag-ison. Ikatulo, balikan mo ka mag-ison, ang Dios makamao manimalos. Ikaduha, ang Dios matarong og balaan. Ikatulo, dili nato kalimtan nga giluwas kita sa Dios aron mosimba kaniya. Dili nato kalimtan. Iya kang giluwas aron musimba. Kasama na, di na lang nako ni basahon maigsoon ay. Hebrehanon kapitulo 10 22 o 31, Juan kapitulo 4 23 o 24. O niya maigsoon Juan 15:1 ngadto sa 6. Wala tay panahon mo discuss ana. So, mao na ang purpose maigsoon nganong giluwas ta. Now, ato ta mag-isuon sa pag-summary. Gusto sa Dios mag-isuon nga panalanginan ta. Ug ganyang panalangin naas pagpabilin diya niya. Dili sa gusto nga mo pasakit nato. Dili sa gusto nga muot-ot nato sa kalayo sa iyang kapungot. Ang gusto niya nga iyatang bisbisan sa mga panalangin. Mo na ituyo sa Dios. Ingon pa niya sa panapos nga bersikulo, ingon pa niya mag-isuon, ako mao ang pultahan sa mga karniro. Bisan kinsa nga mosulod kanako, siya maluwas. Siya mosulod og mugawas og makakaplag og masibsib. Matud pa na niya ha. Ingon pa niya. Ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat, sa pagpatay ug sa paglaglag. Ako mianhi aron kamo makabaton og kinabuhi ug sa inyong pagpakabaton niini diha sa pagkamadagayaon. Mao na gisulti sa Ginoo. Juan kapitulo 10, 9 ug 10. Magampo ta, o Dios nga langit nun, salamat sa imong balaan mga pulong. Panalangini Ginoong Dios ang among pagpadayon ug himo Ginoo nga makahatag kini kadasig ug kalig-on sa among makaigsuonan sa among pagpangalagad ug pagsunod sa imong kabubuton. Protektari kami amahan nga langit nun sa bisan unsang kadaot ug hatagi kami Ginoo sa balaan ug langit nung paglambo sa imong kabubuton. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Okay, so dito maglangan migson ihatag natong panahon sa atong leader sa pag-lead sa ikaduhang ang sa atong pagsimba. Amen. Salamat sa mga pulot na ako ang